Kay sunan nito maglangan ang atong sender, si Maribik. Matod pa ang matag tao may iyahang panahon. Panahon nga swertihon, panahon nga di malason. Apan nasay swerte apan di malas. Mao ni ang nahitabo nako. Swerte na unta apan di malas tungod sa problema nga miabot. Masabtan mo o matuhog ang tinuod kong kipati. Ano di ay, isa din ang imong gipati. Kay Maribik, ang tinuod nga tiunay kong puti ka pagpati. Kanang Panginoon akong ihatag. Bisan pang kalibutan akong ihatag ni mo. Uy, sabad ya Emil, uy. Gidemolish man gani mo kay wa may yuta kalibutan na banuoy. Muto ka na kusdi, Bisan ka ng buwan sa langit. Ako ka ng kuhiton aron idayan-dayan. Diha sa imong mga buwan. Hilom diha, Emiliano. Wa man gani kakakuhit sa imong muta nga nanas imong mata. Wa na ba? Gusto nga gusto ni kagmuta. Hilom diha, oy. Sugtan lang ko, day. Sabat yun ko mamang yun. Ang silabot ko, uy, Emiliano. Sultian talang ka, ha? Wa ko'y plano nga magminyo og labaw ng wa ko'y plano nga mag-uyab-uyab. Kay unahon sa nako, paghawas ang akong pamilya sa kalisod. Nakasabot ka? Key-dirt ba yan mo? Pugot sa ito eh. Kalo ito sa pamanahan eh. Nagsigil ako po. Ayaw ka pala ka, Nay. Maningkamot ko nga mahawas tas kalisod. Maningkamot ko, Nay. Nay, dali na. Nagsukad na ko. Kaon sa ngari. Naluoy ko sa kahimtang sa akong inahan. Ingon man sa akong mga manghod na kagmay pa. Busa, nagkunahuna ko kung unsaon gid nako nga mahawas ko sila sa kalisod. Ug may nakasulti nako nga nindot ko no punto aka sa abroad. Noy Putin. Uy, ikaw. Ikaw di ay, ha? Ang saan nagibuhat ni mo, Noy? Ay nag-unboxing ko, day. Ha? Ay nagpadamang kong pakin si Milyang, akong anak katuas gawas. O, tuwa dahil si Mili sa gawas, Noy? Oo, wa di ka kibaw. Mga upat na siya kabuan. Ug ni ipadadaan mi niya. Sa baka niya. Ay, iyo sayo paglakaw, ha? Kaya basig na ay mga tsokolit. Ibaw kung suod ba niya kaayo mong mili. Bitaw, Noy. Apin ako sa Manila ra siya. Tuwa dahil siya sa gawas? Ay, kawa man kamudungan niya. Tuwa na sa doon taga-karon. Wa man ko kahibaw, Noy. Gisultihan ko niya nga mo abroad siya. Pero apin ako wa to'y klaro. Kung mauna, surtihan ay niya, Noy, no? Sige lang. Og manawag siya na mo karon ako siyang sultihan nga gusto sad kang mukawas. Basin og makatabang siya nimo makaabor ka. Ay lagkabala ka ha tuod ka dayos inyo. Balitaan ta dayon ka. Salamat, Noy Putin. Pero asa dahil siya ron, Noy? Kuan Dubai. Pagkahibaw na ko nga tuan na sa Dubai si Mili, akong kababata, nangurso gidayon ko nga maka-abroad sama niya. Ug wa ko magduha-duha pag ingon ni Noy Putin nga magpatabang ko ni Mili. Tuan na di ay si Mili sa gawas. Oo, Nay. Ug kwartahan na. Kanang tsukulit ug mga sinina, iyahan na. Nagpada siya para nako. Kaswerte ko di ay ni Mili. Ay, maugid, Nay. Swerte gyud. Ako ani, unsa kay dangatan. Swerte o malas? Bitaw, ay, sagdi lang good. Ay, Ayop. Bek. Oh. Day. Maribek. si Emilian Maron, oh. Agoy, tuungan lang di malas na. Ayo, dahil Oh, Maribek. uy, si Putin ning amahan ni Kuan Mili. Uy, swerte ron, Nay. Mayo, day, Bek. Ay, malas. Naon ka diha sa taas dahil Maribek. Ay, swerte. Day, di amin si Putin, day. Maribek. Kuyog me. Uy, kun mauna, nagkuyog dahil swerte ug ang malas. Asa may padayon nun nato ni Nak, ang swerte o ang malas. Padayon na ang swerte, Nay. Unya ang malas. Papauli alas ila, uy. Dali, dayon nga rin, Noy. Lingkod, Noy. Salamat, Inday. Unsa na ako ikaalagad ni Manoy? Aw, kining unsa man, nanihapon na ka, Noy? Ay, manaw, ay napagpakabana pa. Kining, ni ako, kay nagsultihan ay Miss Mili. Unya, Noy? Tabangan ka niya, kay nakinanglan makunog tao ang ilang gitrabahuan. O gusto ko no niya nga paplayon ka dito. Sige, Noy. Kining unsa day trabaho niya dito, Noy Putin?
Naa siya magtrabaho sa hotel dito sa Dubai. Unya, nanginanglan ko no silang tao nga Pinay kuno. May ilang gusto kay ang mga Pinay kuno, mga kugihan. O saman mo abroad ka? Oo, Noy Putin, oy. Mo gid akong gipangandoy, Noy, nga mahawas na ko sa kalisod ang akong pamilya. Mo nga salamat kid kaayo, Noy, ha. Swerte kid ka na mo rong gabion, na. Nanahala, sige. Di ay siya gipasuat na ko mga requirements. Komplito halang ko nun kay siya ray bahala dito. Dili na ka na mag-agig agency kay direct hiring man ko nun Salamat kay Ani, Noy. Ako gining kumplituhan, Noy. Ingon talang ka og makumpleto na, ha. Nanahala, sige. Di na lang ko magdugay, ha? Sige, Noy Putin. Salamat kaayo, Noy. Swerte jud ka na mo, Doy, nga miabot ka karong gabion, na. Nanahala, sige, ato na ko. Sige, Noy. Pag-amping, Noy. Salamat. Ikaw ang swerte na mo rong gabion, na, Noy. Mayroong gabi, dahil maribek. Ay, ako man din malas, eh. Happy di ko, misita ni mo dahil. Di ka, di pa mo daw itong bisita ron kay holiday. Pasalamat siya ko ni Noy Putin kay giadto ko niya sa amo. Ug excited na kay ko nga makalarga gid sa gawas. Mao nga gilihok gid nako ang mga requirements. Pero may problema. Interesado jud kang mularga na? O nay, mao ni makapahaw asas kalisod nay. Kinahanglan nga mo abroad ko. Unya, unsa may problema? Nagkinahanglan kog dakong kantidad nay para sa gikinahanglang mga requirements ug uban pang mga kinahanglan nun. Dana sa ibili nako ninyo. Lisod bang mularga ko nga wa ko ibili ninyong kwarta. Pero sige lang nay. Masulbad na yung problema ha. Ako rin bahala. Kinahanglang makakita ko kwarta para makuha na nako ang mga requirements. Ako na'y bahala ani nay. Tungod sa kong tinguha nga makalarga gid sa abroad, nakakita gid ko og kawaman og kwarta. Pero unya ang bayad kung tuan ako sa abroad. Nay, nakumpleto ko ng mga requirements. Makalarga na gid ka, Nay. Unya, kanus akaman mo larga. Ako pa i-submit, Nay. Unya mo pahibaw ra sila kung kanus ako makalarga. Maayo noon. Pero pag amping taon, ha? Kung tuan na kas Dubai, Ay, kabalakan ako, Nay. Uy, tuon man si Meli. Siya may mutabang na ako dito. maayo noon. Kamusta din, Nay, ha? Pag amping sa gitahon mo. Sige lang, kay una na kong sweldo, ipadaday na ko ninyo. Ipadaan na ko ninyo ang katunga. O ang katunga, ibayad na ko sa huwam. Jinjin, Ngano, te? kung makalarga na ko, ayaw ninyo pasagdi si nanay, ha? O, ate? Marivik, O, Nay. kung tua ka na dito, ayaw gitaon kalimot ug ampo, ha? O, Nay, uy, di gid na mawa na ako. Sa pagkatinuod lang, excited na gid ko nga makalarga ko. Hangtod nagipahibaw na ako nga mao nang pitsaha ang akong paglarga. Yes, mao na gid ang pitsaha nga mularga ko, Nay. Karon nang tapos buwan, mularga na ko sa Manila. Og dito sa Manila, adto ko manukad pa daw sa gawas sa nasod. Pag amping in town dito, ha, nak? O, Nay, og matuman na gid ang akong pangandoy nga mahaw asta sa kalisod. Ate, nay, nangita ni mo. Kinsa man? Si Kuya Emil. Ay, ang malas. Ay, ang kumpag ato, oy. Pakigsulti lang og tarong. Pasabta lang para dili malain ang tao. Ako naman na siya gipasabot, Nay. Uy, di man gihapon kasabot. Ay, naunsa, baya ka. Iya nga gi-fight ang iyang gugma diha nimo. Mao nga pagsulti mo. Taro nga lang pagpakigsulti. O, Nay. Emiliano, unsa naman si tuyo ni mo na ako, eh? Di ba kasultihan ta naman ka nga wa kay mapaabot na ako? Mubiya na rin ka sa ato. Ha? Kukuhan pa kay may nakasulti. Maguna ko nga mularga kang gawas. O, mo-abroad ko. Huwag mo na akong ipangandoy, Emil. Mo nang, wa sa dyo kumusudan ng uyab-uyab. Hindi na rin ka makita. Kaya nga naman ko, doon na magkita. Umantay commitment sa usap-usasad. Huwag yun kay gugban ako, Vic. Dugay na yung rita na makita ini. Pero, sungtal yun ko kay para may pabuton ko nga. Nagbalik dyan ni mo ba tao? Na, sorry juga, Emil, ha? Di pa ako makatubag, anak. Tingali, maulit na ko gikan sa gawas ka na, pwede na tingali. Pwede tang duha mag-uyab. Ingon, anak, uy, nga akong giingon nga pwede na kong musod og uyab-uyab. Wa ko moingon nga pwede na tang mag-uyab na unsa biya sad ka, uy. Sabot sad kud. Ate, si nanay!
Si nanay sa pag-atigyan! Ha? Si nanay! Ha? Ginoo ko! Nay! Giatake din akong inahan kay naguol nga malayo ko nila. Ug may nalang gani kay diha si Emil ug nadaday namo siya sa ospital. Karon na problema ko ani kay unsaon rin ako paglargag ingon ani ang sitwasyon sa akong inahan oy. Ang akong mga manghod gagmay pa. Kisa may makaatiman ni nanay. Unya unsaon sad akong paglarga? Dili mahimong dili ko modayon kay unsaon man akong giutang nga kwarta. Unya ang akong saad na ba nga bayran ako ug tuan ako sa gawas sa nasod. Ug labaw nang lisad pwedeng biyaan ako ang akong inahan. Kisa may muatiman niya. Mao gini akong problema ay unsa man og kamo ang pasultihon, Marivic.